Paragis dili lang kay tambal sa unsa nga sakit no, daghan kay sa benepisyo nga tambalan. Sumala sa ginaingon sa mga kakaraanan nga ang tambal o sakit nga imong isulat sa libro bisan usa ka adlaw dili ka mahuman og sulat sa mga tambal nga iyang benepisyo no. Ang paragis tambal usad sa mga tao nga naghubag ang mga lagos o mouth ulcer no. Naghubag daw sa inyong tanan mga solid supporters o mga bag-o nga nag-support nako no. Salamat kay sa inyong support nako. Labi na sa tanan mga basher nga nagbas nako. Salamat usab sa inyong pagbas nako. Kay diri tanan no, makaibalo mo sa mga tambal nga kabilin sa akong ginikanan no. Ang paragis dili lang kay tambal sa unsa nga sakit no, daghan kay sa benepisyo nga tambalan. Sumala sa ginaingon sa mga kakaraanan nga ang tambal o sakit nga imong isulat sa libro bisan usa ka adlaw dili ka mahuman og sulat sa mga tambal nga iyang benepisyo no. Ang paragis tambal usad sa mga tao nga naghubag ang mga lagos o mouth ulcer no, naghubag nga bakba tungod sa kadaghan mga laha sa ilalom, tungod sa lagos, tungod sa ngipon nga daghang mga ulod. Ang tulo ka paragis nga batan-on pa, dala gamot lawas ug dahon, ipabukal sa tulo ka baso nga tubig no. Kay panahon kaniadto sa nagsakit ang among ngipon ug nanghubag ang among mga bakba tungod sa kasakit no. Ang ipainom ni Papa namo maura gid ang paragis. Ang tulo ka baso ipakito sa duha ka baso ug pagkahuman do, pagkahuman inaani na ko mga guys no, kung mao na siya inaana ang sistema palangitan init pa man na. Example lang no, pagka inis within nga mahimo na lang siya duha ka baso, ang pag-inom mga guys inaana ra. Within 5 minutes imo siyang ilimugmog dugay kay imo siyang ipagwa. Kinahanglan nga ilimugmog nimo nga dili na siya bugnaw. Kinahanglan nga katamtaman ang iyang kainit nga makaya nimo pag liso-liso sa imong bakba. Three times pa nimo buhaton no, tulo ka baso imong ibalik-balik no, antod nga mawala ang ngulngon sa imong mga lagos. Mao ka na mga guys ang gitawag og mouth ulcer or mga hubag sa lagos o hubag sa bakba. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV.